Francis gidayeg ang mga Pinoy human sa iyang like rabbits nga komento. Si Maris Puyo sa report. Pope Francis gidayeg ang mga dagkong pamilya sa Pilipinas human sa iyang komento nga do not breed like rabbits nga gisagmuyo sa ubang mga Pinoy. Sa maong komento, gipasabot sa Santo Papa nga bisag wala giawhag sa simbahan ang artificial contraception, ang mga Katoliko kinahanglan mo practice og responsible parenthood ug dili manganak og daghan susama sa mga kuneho. Apan dugang ni Pope Francis nga ang kadaghan sa mga bata dili rason sa kapobrehon, kundi ang unjust economic system diin mas gitagan og importansya ang kwarta kaysa sa kaayuhan sa katawhan. Si Pope Francis gidayeg ang mga Pinoy kinsa matud niya kahibalo nga ang matag usa ka bata giya ni Kristo. Nagpasalamat sab siya sa mga Pinoy pinaagi sa pagpadala og usa ka telegram ngadto ni President Benigno Aquino III atol sa pagbiya niini sa nasod ni adtong Lunes. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.